Mayong adlaw, mga igsoon, ako si Efren Goles Tarongoy from Moalboal, Cebu, niya nagpuyo karon sa Poblacion Pardo. Mag 68 na ang panuigon karong tuiga. Ang akong gikalingawan sa akong trabaho karon, part-time gihapon ko nga nagnegosyo sa printing press, niya full-time as lay minister sa Poblacion Pardo, Cebu City. Mahitungod sa kanta nga akong gi-compose, kini usa gud ka dakong pasalamat sa Ginoo nga gitagaan ta ni San Pedro Calungsod nga unang Bisaya nga santos. So salamat kayo, Ginoo, kini pasalamat ako niya kay kita nakabaton og usa ka santos nga makatabang nato kinsa pa may ato ang masangpit ngadto sa Ginoo. Para nga kita maduol sa Ginoo, naa si San Pedro Calungsod nagpakita sa iyang kabuutan ka masinugtanon sa sugo sa Ginoo. So kini pasalamat niya, niya dana pod nga hangyo kang San Pedro Calungsod nga unta kita iampo aron ang atong mga pangaliya mas sulod ug madungog sa Ginoo. Okay, ang message sa mga devotees personally sa kuha, naman ko sa lay ministers karon sa grupo sa mga lay ministers sa Poblacion Pardo, unta maduol o mahugot pa gyud ang pagtuo aron specifically makasunod kita, daghan ang mga tao nga ma-converted, mas kasunod kang Lord Jesus Christ sa iyang mga binuhatan. So maduol sa Ginoo muna ang mensahe. Salamat o Ginoo sa imong nga kaayo. Gihatag mo kanamo si San Pedro Kalungsod. Gibayaw mo siya sa altar sa kadungganan. Siya nga mapaupsanon, gihimo mo nga sulundon. Kay unang santo nga Bisaya, gigasa mo kanamo. Paglaom namong mahidangat mi sa gingharian mo, O Diyos. San Pedro Kalungsod, iampo mo kami unta makat-on pa sa pagsunod ni Hesu Kristo. Ubani kami ning paharaw, malig-on pa sa pagtuo, magkalatas lang sa pagsulay, mahisama nimo. San Pedro Kalungsod, iampo mo kami unta makat-on pa sa gugma ni Hesu Kristo. Dalaygon ka, Ginoo, sa imong nga kaayo. Gihatag mo kanamo si San Pedro Kalungsod. Aga ka lang kami sa grasya sa kumpisalan nga mapasaylong mahugasan ang among mga kasalanan. San Pedro Kalungsod, iampo mo kami. Unta makat-on pa sa pagsunod ni Hesu Kristo. Ubani kami ning pahalaw, malig-on lang sa pagtuo, makalatas lang sa pagsulay, mahisama nimo. San Pedro nga lungsod, iampo mo kami, unta makat-on pa sa gugma ni Hesu Kristo.